Binabantayan karon sa Department of Health Regional Office 9 ang mga suspected counterfeit human rabies vaccine nga ginabaligya sa mga botika. Gikumpirma sa DOH nga doon na sila nadawat nga report kalabot sa suspected counterfeit human rabies vaccine. Busa nagpadala na og sample sa Food and Drugs Administration for testing ug karon ginahulat na lang ang resulta. Abiso sa DOH nga doon sa mga animal bite center sa LGU, pribadong ospital o mga DOH accredited hospitals nga bantayan og maayo ang batch ug lot number sa mga counterfeit human rabies vaccine ug naihatag ngadto sa mga pasyente aron dili magka-problema. Treatment centers are also aware of this parang counterfeit vaccine. We also monitor. So if we are in doubt, we coordinate with the FDA. No? So there are some, we even coordinate with them for verification, and we don't use the medicine.